Na gilogos diri guys. No. Gilogos ni Archie guys. Ala. Gilo ka lang. Ayaw lagi. Ayaw ba? Bukan na naroon. Gano'n kay gano'n. Osbe. Bikogi. Ipan ko no. Ang naon ni Archie pamurajo ka ng kuan. Ang to? Kalibanga. Ang mot ko ni nila guys. May mot ko ni nila. Ay, kanina bang tambok na no, gitikon tag. Gano'n lang, unsulis, gilo kayo. Ay, anak ko na. Murajo ka ng, ang lawas si Archie, bamuro na ka ng teenager. Puton siya na, inismol. Gamay kayo. Pag-ilis na tawag natin, paligo na tawag. Ikabaho. Ato kong ligo nga doon. Hoy, pagdaduan ay! Goro sa doon, makuha na ng bata. Kulog ka, dulo ka ng chili. Ala! Ayan! Ayaw, Archie! Ayaw, Archie. Istigi ko do. Gatay mo siya. Ha? Wala. Suman, oy. Lupad siya ka. Ganahan sa siglupad. Pagit sumama. May katong dragon, may ba? Dragon, oy. Di ko ato, oy. Atay. Ron and round man na iyaha, oy. Ron and round man na iyaha. Kala ba, kala? Kala ba, kala, kala? Ayun na, dili na lang. Ron and round na gusto ng bata. Gabi eh. Baho, pero por tingkat kos. Ay, bawaan mo eh. Baho, por tingkat kos. Gabi eh. Baho, Ay, baho. orang. Ay, gano'n lang kayo ang TV. Na mga pakdot og naong ay. Mga waisapi, mga pakdot og naong. Ug mapatrabaho balik. Lunis? Lunes? Ah, lunes din. Lunis mo eh.